Kapin sa 300 ka mga bata sa Barangay Tangki, Talisay City ang gitigom sa mga sakop sa Talisay City Police ning summer season alang sa #SpreadKindness. Sa covered court sa Barangay Tangki, nag-abot ang mga bata, gilingaw, nagpakita sa ilang mga talento ug gipakaon sa sustansyado nga lugaw ug uban pang pagkaon. Gihatagan usab sila og mga school supplies ug mga duwaan sa Talisay City Advisory Group. Apan sa wa pa gihimo ang pagpanghatag, ang mga bata gihinabi una sa mga pulis sa ilang katungod ug mga pamaagi nga di sila mabiktima ug magamit sa bisan unsa nga kriminalidad. Kini human nga adunay mga minor de edad sa Tangke ang na-rescue sa miaging buwan human masakmitan og iligal nga drogas ug may pipila usab ka mga minor de edad nga nalambigit sa away. Ang maong mga batanon ang anaa sa kustodiya sa CSWD. Dinabuot pa ang Talisay City Police, City Advisory Group ug ang mga barangay opisyal sa Tangke nga aduna pay malambigit sa kriminalidad ug giatol nila ang maong kalihukan nga wala na say klase. Ug dugang susamang kalihukan ang himuon pa pagsiguro sa kaluwasan sa mga bata. We want to engage the children firstly so that kanang maanad sila nga kung naa sila problema or naa sila mga hinaing or kuan is dili sila ma mahadlok nga mo duol sa mga kapulisan. They will be comfortable and they will seek our help and they will trust, to build also trust and partnership. In behalf ni Cap Attorney Jared Cabelti, so nag-meeting mi, ang mga panikamutan nga nag-support ra gyud unsay mga programa sa PNP. Ingon man kini nga atong mga kabatan-unan nga unta muhatag sad og concern ang atong mga ginikanan pagpaghipos sa ilang mga kabataan.